Good evening mga kabukid. Ang atong menu karong gabi una mga kabukid, sudan na to pang panihapon, maggisa tarere og sardinas mga kabukid, ato ning sa gulag-gulay, sinabawang gulay atong lutoon karon mga kabukid. Ato ning gigisa sa sibuyas o kaluy ang mga kabukid para di kayo lansi. Diri ang mga kabukid ato nang sabuan kay ron nga nagbukal atong ilunod na ang kamunggay mga kabukid. Ang mga kabukid himbukal na ato nang idugang diri ang kamunggay kay na humok na po diha ang kapayas nga akong gibutang ganinag. Usa na lang kabukal ana mga kabukid, luto nang ato ang sinabawang gulay mga kabukid. Manihapon tanin niya mga kabukid ni atong sudan nga sinabawang gulay na atong gisubakan og sardinas mga kabukid. Yan mga unta mga kabukid. Yan, thank you Lord sa grasya nga madawat karong gabi una. Yan guys, mga unata mga kabukid.